Ulay kita o sa adlaw makatrabaho. So, ang karong Domingo, adlaw sa atong Ginoo, pagpamalandong, so mo kini ang iya sa Katoliko Romano nga ang adlaw igpapahulay adlaw sa Ginoo. Okay? Ang akong ihatag kanato, ang akong ipaabot kanato no mga igsoon kong Katoliko, ang kining gitawag nato nga konfirma, no? Ang kining ako pag pahinomdom lang sa ato ang catechism nga gitawag nga isip Katoliko, mangutana ta nganong aduna gyud tay konfirma, no? Nga kung moingon kita nga nahuman naman ako og bunyag unya nganong aduna pa may konfirma. So, kining konfirma, isa siya sa ikatulo nga bahin sa ato ang gitawag nga pito ka sakramento. No, ang kining konfirma, isa sa ato ang gitawag nga kining sakramento. Dili lamang kay bunyag, dili lamang kay kining pagdiok o kining kalawat, kining konfirma usap ato kinigyapon nga tumanon isip Katoliko. Okay? Ang atong pangutana, unsa man ang konfirma, no? Kasagaran nato kay ngano mahimo kini sa katong mga ginikana nato nga mapasagda nato ang atong mga anak, dili nato makonfirmahan. Tungod kay labi na kung out of school youth ang atong mga anak, no? Kay ang kining konfirma may tabo kini sa ato ang eskwelahan mismo. Sa ato ang eskwelahan kada tuig mga ang bata mo edad o kining 10 anyos pataas, no? Ang eskwelahan modawat o first com, no? Magdawat og first communion, unang pangalawat sa atong kabataan. Busa pagkahuman ini adunay konfirmasyon, konfirma. So, buti pasabot ang konfirma pinaagi sa pagpandong sa mga kamot, no? Pagdihok sa lana o pagampo, maglikon sa binunyagan. Pinaagi sa Espiritu Santo aron sila mahimong likon o makanunayong mo pahayag sa pagtuo o pagbugos. Puy-an niya ang iyang pagtuo. So, mo kani ang buot ipasabot, no? Nga kung kita adunay pagbunyag, no, binunyagan na kita, ang masunod niini ang pagkalawat, sunod ang konfirma. Mo ni kini ang ikatulo sa ato ang gitawag nga pagtulunan sa atong Katoliko Kristohanon. Busa mga igsoon, ang konfirma magbugos sa grasya nga nadawat diha sa bunyag o magbugos sa pagkakristohanon. Makita kini nato sa buhat 8 versikulo 15 paingon sa 17. Giingon dinhi sa pag-abot nila nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila nga nabunyagan lamang sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. So ato kini nga hinumdumon nga si San Pedro o si San Pablo na hatag niini sa maong kumpirma pag abot pasabot nga naghatag sila o kining pag-ampo sa Ginoo, pagpandong sa ilang mga kamot ngadto sa mga
tumutuo na ang sakramento sa konfirma usa sa tulo ka mga sakramento nga gitawag og Christian initiation o Kristohanong pagkasakop. Ang mga sakramento nga gitawag og Christian initiation mao ang bunyag, no? Pagkatao, pag-usab. Konfirma, paglig-on. So Eucharistia, pagkalawat, o pagkaon o pagkinabuhi. Buot ipasabot, pinaagi sa pagdihog ang konfirmahan makadawat sa timaan nga mao ang silyo sa Espiritu Santo. Timaan nga kita pinaagi panag-iya na sa Dios. Ang etymology o kagikan sa pulong konfirma mao ang Latin nga pulong confirmari nga nagpasabot o strengthen o paglig-on. So kinahanglan nga magpakonfirma kita aron malig-on ang atong pagka-Kristiyanos. Pero dili lamang kay konfirma, no, kulang pa kini kung makonfirmahan kita. Pero madawat na kini sa atong kung musulod na pod kita og laing pagkinabuhi sama sa pagkaminyon, no? Kung kita musulod pag minyo, pangitaan man gihapon kita og konfirma. Kung nakonfirmahan ta, so pwede na kita kaslon. Pwede ka nang kaslon kung nakonfirmahan ka na. Ang muhimo sa pagkonfirma mao ang ministro, nga muhimo sa sakramento sa konfirma mao ang obispo. So usbon ko, ang obispo lamang ang makahimo niini. Pero kung ang obispo mohatag og pagtugot ngadto sa pari, mahimo niya kini, labi na kung ang tawo nga kaslunon wala pa makumpirmahan. So pwede niya kini himuon. Makita nato sa Timoteo 4:14 giingon dinhi, gamita ang espirituhanong gasa nga anaa kanimo, nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta ug ang mga kadagkuan sa iglesia. Mga obispo, nagpandong kanimo sa ilang mga kamot, apan kung tungod sa panginahanglan ang pari tugutan sa obispo nga mo konfirma. So mao ni akong gisulti ganiha nga ang pari pwede basta adunay hatag o kining pagtugot. Basta mo hatag siya o pagtugot. Ang butang nga gamiton sa obispo pagkumpirma mao ang lana sa krisma o ang pagpandong sa kamot. Ang krisim o krisma mao ang gisagol nga olive oil o balm ointment nga gipanalanginan o giblisingan sa Dios pinaagi sa obispo sa Huwebes Santo. So dili kini mahimo kung dili Huwebes Santo. Himuon lamang kini pinaagi sa pag-blessing sa ato ang obispo sa adlaw Huwebes Santo. Ang formula mao ang mga pulong nga litukon sa obispo sa pagkumpirma nga mao ang
Kung sa Bisaya, ako magtimaan kanimo nining timaan sa cross o maglig-on kanimo nining krisma sa kaluwasan sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. So kini siya nga pulong mabati kini nato dito sa pagbunyag. Kung ato kining ipakonfirma nga mao gid ni siya nga tawo, no, konfirmanan nga kini siya nabunyagan sa Katoliko. So magpasabot nga kinahanglan ikonfirma sama sa ato ang pagkatao. So dili kita kumpirmado kung wala kita ipapilis nga ikapakita nga ID nga ikaw gid na mismo ang nagdala sa imong kaugalingon, no? Sama sa gitawag nato nga kini pagpamatuod nga ikaw mismo kana siyang tawhana. Ikaw mismo, ikaw nga tao, ikaw ang naghimo ni ana, ikaw ang tag-iya ni ana, mo na giingon nga gipangitaan kag konfirmasyon. So kung kumpirmado ka nga ikaw na, so walay pagduha-duha iyaha ka sa Ginoong Hesukristo. So linya ka sa ato ang Ginoong Hesus. Kay Christian ka. Ang paghimo sa konfirma, sa confirmation, pandungan sa obispo sa iyang mga kamot, ang ulo sa konfirmasyon, o butangan o krisma, ang agtang uban ang paglitok sa obispo sa mga pulong. Ako magtimaan kanimo sa timaan sa cross, o lig-on kanimo niining krisma sa kaluwasan sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Mao kana siya ang makapalig-on kanato. Mura o wala lang, no, pero kana nga mga pulong bugat kayo kana para sa ato nga madawat nato kini nga pulong. So kinahanglan pasalamatan nato sila nga maghimo kini kanato, magbuhat kinato. Biblical proof o pagpamatuod sa Biblia sa sulat ni San Juan atong mabasa ang giingon sa Ginoo sa mga apostoles. Juan 20:22 giingon dinhi, gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. So mo na siya, no, ang nahitabo. Susubon ko, pasensya na kaya nga ito ang sound system kuan kayo, ang sensitibo. Hello. Sa sulat ni San Juan atong mabasa ang giingon sa Ginoo sa mga apostoles, Juan 20:22. Giingon dinhi, gisulat niya kini og iya gihuypan og unya gihuypan niya sila og giingnan,
dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Sa libro sa buhat sa mga apostoles, kung buhat 2 versikulo 3 paingon sa 4, giingon usab, unya nakita sila og daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usab kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo og misulti sa nagkalain-laing pinulungan. Sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Human misaka sa langit ang Ginoo, ang mga apostoles sugod na pagpandong sa ilang mga kamot ngadto sa mga binunyagan. So sa kini nga panahon pag lakaw na ni Kristo, pagbiya na diri sa kalibutan, kay nahuipan naman niya ang mga apostoles, so diya na nila gibuhat kini ng pag kay si Kristo man ang maghatag sa maong gasa alang kanato. Mipandong kanila sa ilang mga kamot o nakadawat sila sa Espiritu Santo. Dugang mabasa diha sa buhat sa mga apostoles. Buhat 19:6. Giingon dinhi, sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang mga kamot, mikunsad kanila ang Espiritu Santo, unya nagsulti sila lain-laing pinulungan o nagwali usab sila sa pulong sa Dios. Nausab sa sulat ni San Pablo ngadto kang San Timoteo, 1 Timoteo 4:14, giingon din, gamita ang espirituhanong gasa nga anaa kanimo nga nadawat mo sa diha ang mga propeta o mga kadagkuan sa iglesia nagpandong kanimo sa ilang kamot. Ang gibuhat sa mga apostoles nga nasulat sa Biblia, tin-aw nga masabtan o matuuhan nga ang mga apostoles nagkonfirma sa mga Kristiyanos nga mga binunyagan aron mokunsad ang Espiritu Santo o mulig-on kanila o mohimo kanila nga mga sundalo ni Ginoong Hesus. So, alang sa atong mga igsoon nga mga Kristiyanos, Katoliko, ayaw gayon pag-ihikaw sa inyong mga anak nga ang pagpakonfirma. Ilabi na karong tuiga, kung wala pa sila makonfirmahan, atong ikining buhaton. Kay ang atong obispo, mobisita diri, alang sa pagkonfirma nini. Giingon sa mga sundalo ni Ginoong Hesus, tungod kay kitang tanang mga Kristohanon kinahanglan manalipod sa ebanghelyo. So makita nato diri sa Filipos 1:16. Giingon dinhi, gisulat nila kini pinasikad sa gugma kay nasayod man sila nga ang Dios naghatag kanato sa buluhaton sa pagpanalipod sa ebanghelyo. So mao na siya ang atong kinahanglan nga buhaton. Dili nato giniingon nga ipasapayan lang nga balag manigulang, dili pa makumpirmahan tungod kay dili magminyo. Makumpirmahan lang kung muminyo. So kinahanglan nato kining himuon. Kini ang bunyag sa Espiritu Santo. Unsa man ang bunyag sa Espiritu Santo nga giingon sa Mateo 3:11, Marcos 1:8, Lucas 3:16, Juan 1:33, Buhat 1:5 o Buhat 11:16. Ang giingon nga bunyagan sa Espiritu Santo mao ang konfirmasyon o konfirma kini tungod kay usa lang ang bunyag, no? Na isa ra gyud ang bunyag. Kung binunyagan kita sa Katoliko, ayaw na mo pagpabunyag og lain pa. Diri ra ta sa Katoliko. Giingon dinhi, may usa lang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Sumala sa Catholic Church Catechism,
It is evident from its celebration that the effect of the sacrament of confirmation is the special outpouring of the Holy Spirit as once granted to the apostle on the day of Pentecost. Muna na siya. Katong pagbiya ni Kristo. Katong Pentecost Sunday. Mahimo na siya. Buti pa sa bot, tinaw nga ang sangputanan sa sakramento sa konfirma mo ang talagsaong pagbugbog sa Espiritu Santo nga sa usa ka binunyagan gihatag ngadto sa mga apostoles sa adlaw sa Pentecostes. Mo na siya. Dili nato kini siya ipasapayan ang pagkonfirma sa atong mga anak. Kinanglan nga ato gining buhaton. Mabasa kini sa buhat sa mga apostoles. Buhat 2:1 pa sa 4. Giingon din ni sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit o sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin o milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nagtugdog diha sa matag usa kanila. So silang tanan napuno sa Espiritu Santo o misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Busa tinaw nga ang bunyag sa Espiritu Santo mao ang konfirma. So mao kini atong ginahimo permi no nga kung mo konfirma kita pila dagan kayo ang mo labi na kung mo graduate na sa elementary ang atong mga kabataan na mantay mga katekista magtudlo dito. So mag-imbitar kita og obispo para sa pagbuhat nini sa konfirma. Walay tao nga nagpandong sa mga apostoles aron mukunsad kanila ang Espiritu Santo tungod kay ang Ginoong Hesus mismo maoy nag-ingon sa mga apostoles sa buhat 1:4 giingon dinhi og samtang si Hesus uban pa kanila gitugon niya sila ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem hulatan ninyo ang gasa nga gisaan sa akong amahan sumala sa gisulti ko kaninyo. Mao na siya. Ug ang maong gasa mao ang Espiritu Santo. Makita nato sa buhat 1:8. Giingon dinhi apan kon mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo akong mga saksi sa Jerusalem makadawat kamong gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. So bisan kini mahitabo sa Jerusalem kita nga mga dili Hudiyo o makadawat kita kay tungod kay ang ato ang gituohan si Kristo man no isip Kristiyanos. Mao kini ang bunyag sa kalayo. Unsa man ang giingon ni San Juan, magbubunyag nga bunyag sa kalayo nga mahimo ni Ginoong Hesus. Makita sa Mateo 3:11 ug Lucas 16. Ang giingon nga bunyag sa kalayo nga Ginoo lang ang makahimo mao nga pagputli sa kasing-kasing sa tao sama sa pagputli sa bulawan. So, pinaagi sa kalayo, Zacarias 13:9 giingon. Dinhi putlion ko pinaagi sa kalayo kini ikatulo. Ikatulo nga bahin. So mo ni siya ang ikatulo sa ato ang tawag nga ang kumpirma. Ikatulo ni siya. Kaya ang una bunyag, ang kalawat ug ang kumpirma. So kini ikatulo nga bahin putlion ko sila sama sa usa ka tawo nga mag putlig plata o sulayan sila sama sa pagsulay sa bulawan.
Musangpit sila sa ako ngalan o tubagon ko sila. So, kita nga mga pinirmahan, kung sangpit kita sa ngalan sa atong Ginoo, o mutubag gayod siya, dili siya ingon nga mag pabungol-bungol. So kita lang usahay ang kasagaran yun, no? Dili lang ulit usahay kasagaran yun nga kita magpa limot-limot pag sangpit ngadto sa Ginoo. Muingon ako sila akong katawan ug muingon usab sila si Yahweh mao ang among Dios. Nausab sa panultihon 17:3. Giingon din ni sama nga ang bulawan ug ang plata tunawon sa kalayo, ang kasing-kasing sa tawo sulayon usab sa Ginoo. Usa lang ang bunyag. Episo 4 giingon dini may usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. So, diri natapos ang akong paghatag og katekismo sa atong mga kaigsoonang mga Katoliko. Daghang salamat, may hapon.